and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For America. Maayo kay nakailis na kadong. Manlakaw na ta. Kadlawon pa manay. Nagmata na karon si Padre Damian? O siya may mumisa karon. Nakasiguro ko nga ato siyang ikasulti. Inauton ta na nga. Wala isagabal ang atong pag-adto ron sa kumbento. Kinahanglan makita ko ang akong baptismal certificate. Kung wala sa gabal ang atong paglakaw dong, imo na gyud kining makita, anak. Nay, dali na. Malakaw na ta. Maayo kay ngit-ngit pa. May mo kong ato sa ilang ng ilang. O ipakita nga akong nakitaan gikan sa mga papeles nga gipataguan ni tatay. Huwag gid di madiskitahin ng ilang. Ako na ibutang sa kong bulsa. May lang untag. Ako pa silang maabtan. Nay, nagmisa pa mo sa Padre Damian. Dali anak, arita dire. Magpaduol ta sa kumbento. Aron dali tang makit-an ni Padre Damian. Sige nay. Gikulbaan mo ko nay. Natens lang ka. Dali na, magpaduol ta sa kumbento. Wa kay makailan na to nay. Mahimo doon na gyud kay ato ramang mga silingan ang nanimba. Pero wa sila masayod unsay atong toyo sa Padre Cura. Gikulbaan gyud kog maayo nay. Kalma lang na, kalma lang. Dali na. Wa sab ka mo simba si Karen nay. Sukad ko magsimbahan og kadlawon, wa gyud ko makakita ni Karen nga mo simba. Bisan pa gani ang iyang inahan. Sige nay, dali. Magpaduol ta sa kumbento. Wa na may tao silang ng ilang. Pero nagmahibo ang ilang mga silingan. Kung magsampit ko nila. Kung padaritso na kong binito. Nyerita. Nyerita. Nyerita na unsa ka. Nyerita. Nyerita giuron ka. Salamat. Ay, kadiyat Nyerita ha. Ikuha pa kag tubig. Salamat. Kumusta man imong gipati Nyerita? Mahimo ba? Ayaw lang ko sa pitag, senyorita. Kapila na kumuhangyo ni mo, anak. Anak ka man gud ni Senyor Emilio. Dili na. Tao lang ang imong amahan. Mahimong giyawaan lang to siya. Hinungdan nga nakahimo siya ingon ni adto. Dili ko makadawat sa maong rason. Demonyo gid siya. Hayop siya. Sige. Imo pa gani kong sampiton og senyorita mo biya ko dinhi. Ayaw eh. Musamot ka miserable ang imong kahimtang kung mubiya ka dinhi. Maluoy sa taon ka na ako. Ako mangguyhanukan ni Papa nimo sa pagbasol kung mubiya ka dinhi. Dako nabuhat nga kahasol ninyo dinhi. Ayaw pag-una-una ni Ana. Hazel. Salamat. Nga nasangpit lagi ko nimo sa akong han. Salamat kaayo, Mirasol. Makasuod na kita ini, Hazel. Di ka ganahan? Ganyahan, oy. Sige na. Mubalik na ta sa pagpangatog. Dunay simbahan din sa duol. Nga naman. Musimba unta ko. Ayaw, uy. Tingalig doon ay makamayong nimo sa simbahan. Gusto tuod, no? Sorry, gid kaayo ninyo, Mirasol. Nay, gawas na sa Padre Damian, oh. Dali, nak.
ato siyang duolon. Dali. Sige. Padre. Ilang? Oh, doon namin toyo ni Mudre. Ilang? Siya ba? Siya, Padre. Kadako na nimo dong. Dre, uy. Nakaila ka na ko, Dre. Nganong imo kong gigakos? Bunga kini sa kalipay dong. Kay maablihan na gyud ang pultahan nga nabilanggo namo. Unsay bot mang ipasabot, Dre? Dulan sa 20 na karon ka tuig nga nagpuyo mi sa kahadlok ug dagmatngon nga dili makasa ni anang Senior Emilio. Padre Damian. Padre Damian, may dool nag-abogado si Milan. Gipangayuan siya birth certificate, pero nasunog man ang among bahay. Ni Ame, kay namasin ko, nga mahimo ra ang iyang baptismal certificate nga ipakita sa abogado. Mo na giingon sa abogado, Padre? Ilang. Pangitaon pa ang iyang baptismal certificate. Dugay na gudto. Dulan sa 20 ka tuig na nga nabunyagan siya dinhi. Pangitaan lang taon, Padre Damian. Kinahanglan mahatag dayon to ni Milan. Kadiyot, adtuon ako ang sekretarya. Hangyoon ako siya nga ukayon ang mga files nga baptismal certificate. May pag nag-jeep na lang ko da. Aron dali ko maabot sa simbahan. Labing siguro, humana na girong misa. Nibutoy! Uy, ayay, nagitaan mo kong karon. Noy, diin man ka. Kuan, musimba ko ka rin. Musimba ka? Unya nga nang dili makagikan sa bahay asyente. Murag, dito makagikan, oh. Imong giato sinang ilang, Noy? Dili, uy. Nganong ako man siyang atuon. Tingali ito na ka-importanteng tuyo niya. Wow, uy. Wa ko mo atos ila. Sige, Kren, ha? Mubalik na ko sa Bay Asinda. Unsa bay naaan ang imong bulsa sa imong polo? Nga imo man ang gitapinan. Ha? Mura mag-detective ka na karon ka rin? Ha? Imong gibantayan ang ako mga lihok. Doon na ba ko'y angay panid-an nimo, Nibutoy? Abot lang nimo eh. Sige, ha? Di lang ka rin, ha? Kay mubalik na ko sa Bay Asinda. Ano man katos, Nibutoy? Animal! Ganyan akong tinawag ni Butoy. Pero gyud siya makatubag sa telepono. Nagpaabot na lang ko sa kong mga sinuhulan. Unya mangadto na mi sa airport aron makaabot tayo mi sa Cebu. Saman, natup siya ang tunay ng oras, ha? Kinalang mag-una siya sa airport aron pagsukat na mo. Magkatilaw ka gyud ako, Butoy! Ay, salamat taon. Wala ko masundin ni Karen. Og doon ako sa simbahan. May untag dapat sila si Ilang og si Milan sa kumbento. Kinahanglan nila makita nga akong gida. Murag nakamatngon si Karen sa pagtapion ako sa akong bulsa sa akong pulo. Ay, buang nga siyam na ako eh. Anong ako masatong gibuhat? Doon ako sa kumbento. Pader, nakita na ba? Wa pagyudong Milan. Pero ni argued to dinhi. Wa man sad mahitabo nga nasunog kining kumbento. Kining, Dre, kinahanglan gitong makit-an karong adlaw. Maunay atong pangitaon Ilang. Murarabag, nagduda ko sa lihok ni Karen. Karen? Anak sa kusinera sa Bay Asinda, Dre. Padre,
Doon na ka ba'y nasayran sa kong pagkatao? Ay, salamat. Ah. Di apa day mo? Butoy, ano ni amang ka? Importante kaya ang akong pag-anhinang. Unsa man? Nana ang baptismal certificate ni Milan? Wa palagi. Ayaw na lang mong pangitaad to. Ha? Nganom day, Noy Butoy? Ako na nakita ng imong birth certificate dong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!